Pinagisay mong mga labot uban sa pagtuo. Hello! Balik na ko. Sa balatian milagruso o gamhanan ka na Diyos. Ikaw ang kagahapon, nalunog sa walay katapusan. Yan ang pamuhat sa among taliwanag. O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman. Walay butang malisod diha sa imong mga kamot. Nagpadayag ka sa imong dahon. O Jesus, kaluy iko ug higapa, ginilawas na minahanglan ug kaayuhan mo. Luwasa ayaw ako milagrohi, ginigahintang nagaantos ako nagpauntos. Hello. Nasa ko gi-replyan Exono. Pwede na ninyo i-share Exono niya. I-mention yung mga friends and loved ones. Let's go! Ako sang i-share Exono na ako i-replyan. Alright. Kapa ginilawas na may sila kumuha pa.
sang i-share igsoon. Ingaw na ko rin nyo ba? Shout out 133 viewers. Na-trending man tong kuha na to mga igsoon. Itong gahapon ba? Yan ay uba, nag-away sa mga kuha ni. Ako na lang gi-silent, gi-mute ang atuang comment section. Kaya ang uban kay murag grabe na kayo ba nga murag ano daw, yung bisita ko og taong buang murag something ana bitaw murag bugal-bugal na ba. Ako na lang gi-delete ako na lang gi-mute ang comment section sa katong gi-post na ako bitaw nga na-brad na mo nga na priso nga nakapatay kay ang uban sa ning ingon nga gibisita daw nako tungod kay sikat minaay mga dili ilado wa nako bisitahan nga wala sila kabaw nga mao gid na akong trabaho. No, ako bitaw silang gingnan nga uban nga lisod po kayo pasabto ning uban bitaw. Kuan kaning tibuok Bohol igsoon sa tinuod lang mga prisuhan diri hapit na nalibot nako. Kaya ko igsoon ingon nga usa ka banggiitang adik-adik sa mong lugar ning agi ko pamaligyag siya bo igsoon badlungon kay ko. Mao na nga tungod kay gitagaan ko ni Lord another chance nga bag-ong kinabuhi. Anak ko akong girumbo karon mga prisuhan so ningingon sila. Ning adto ra daw akong prisuhan abi kay sikat si Renzo nya for viewers only na kuno for wa sila kay ba mga igsoon nga ang katong naa sa des dito mga igsalamisa sa Mabulo Police Station brad na ko akrusad followers na ako no pwede ko mag-live dito kung gusto ko na ko pero wa na ko ako nag-live igsoon ngano man o ko mag-live kay ako dili para pasikat ang uban nga ningingon nga mauna sometimes mag-live ko sa prisuhan kay gusto na ko akong i-encourage ang ubang mga pastor ba or mga alagad sa Ginoo nga dili lang punta magsigwalian ang gawas arang naisimbakan ang mga Bible study arita sa prisuhan kay naay daghang mga tao nga wala na choice mangita sila sa Ginoo. Lumaw na sila na unsa maingon ang uban hinon nga abi kay akro nga sikat kuno akong gituno. Sanay ko mo bisita og lain-laing prisuhan. Actually, igsoon excited gali ko. Taga Cebu dia shout out. Ugma unta paubanon ko sa mga kauban ako sa jail ministry. Sasa, Cebu City Jail. Og excited ko. Daghan ba kay na priso dito pero imbalibad sa ako kay naman ko'y trabaho sa church bitaw diri niya. Conflict ba? Pero maybe next week Monday basina ako di ano. Kay usa sa akong purpose gahapon is nganong dito ko sa Cebu igsoon is aside nga mo bisita sa barad namo nga si Brad Renz. Nagpasa ko sa original NBI clearance and original copy sa police clearance kay gipangita daw sa Cebu City Jail, no? So mao to igsoon nga nakapasa ko nya ingon sila si pastora rito ang mga brad na ko nga mga kriminal sa una gikan sa bahay ni Kuya pan gibag-o sa Ginoo. Mga brad na ko God first bro, no? Ingon sila nga pastor, welcome na kay ka sa Cebu City Jail. So excited ko. So mao na uban wa kay baw nagtuo sila ning adto ko sa prisuhan. Kay si Renz ra kung gadto. No. Sanay ko sa prisuhan kay ngano man ministry na ko na igsoon nga ang mga kriminal adik-adik mga hitman na agali ko disciple dire nga si hitman mo kontrata nagtao apil-apil na gibag-os Ginoo mao na ako ang girumbo dili ingon kay ngadto dito kay for vlogging kita ba mo dire igsoon nga nagbutang ko dire og Pleasant Star nagbutang ko Gcash wala noon sa taon-taon na. Pero ako lang silang gisabot niya. Samok naman kayo na mag-away na maglalis, magdebate. So akong gihimo igsoon, ako ang gi-off or gi-mute ang comment section para malinawan sila no maglalis sila niya makasa lang bitaw. Wala sila kailan ako igsoon nga. Yes, usa ko sa medyo na ilado na sad nga motivational speaker diri sa Bohol. Alagad sa Ginoo anya tig-lecture sad sa mga kapulisan. Nagtuo sila bitaw og adto ra ko nga pang-sure bitaw no. Mao na nga sa naay gusto mo ug naay mga uban diha nga gusto mo bisitahan ako ang inyong mga kaliwat na prison ingna lang ko. Kay basin naay time nga mag-anha ko tuon ako na inyong kaliwat. Kay ngano man igsoon, usa ni kada kong pagpasalamat nako nga gikan ko sa ngit-ngit gibag-o sa Ginoo mao nang balikon ako tong mga adik-adik. Kung dis ako gikan sa una igsoon akong gibalik. Kung gusto ko mo sidlak nila. Gusto ko mo share sa mensahe nga nagdaog paglaom igsoon or mensahe sa paglaom. Gihapon bitaw
Kaya ako igsoon, kay kung kuan pa lang ako igsoon, no? Kung para for viewers only, kanang para pang income, pwede ko mo adto gahapon ni Brad Dreams nga magdako daghang pagkaon. Kay murag ipakita na ko ganing tabang ko no, pero ako silang giingnan dito tanang mga napriso. Kay nguban may igsoon, mingingon ako, bugoy kay ba. Nganong si Renz ra may giampuan. Tanan hoy, tanan akong giampuan. Gadupagal ko dito na may full video ni igsoon, pero ga-edit pa ko kay murag dili maklaro ako ang mga kuan bitaw pulong ba di kay ko kaklaro kay diya po'y distraction gahapon. Hapit na hinon ko ato na magwali. Day parid ning labay ato mabulo police station ya saba kayo, no? So igsoon mao na nga nay full video gadupagal ko dito sa police station o sa sa selda. Gadupa jud ko kay akong giampo silang tanan ay uban yung nang hilak. Ang uban maingon man na nang hilak-hilak man na sila kay white choices, nang hilak sila. Kung di ta ka-judge nga white choice kay daghang ning gawas sa prisuhan nga mga banggiitan ng alagad sa Ginoo. Daghan ko kaila. Mga daghan na kay gipatay igsoon. Pero karon ng alagad sa Ginoo. So dili pwede ta mo tuldok o mo judge kay di ta Ginoo nga dili makasa. Amen. So mao na nga ingon sila nga nganong si Renz na daw abi kay sikat gyapon no silang tanan ang akong gi-pray ato nga time. Unya pag gawas na uli nako, iko Brad sige kita-kita makita ta pohon og tugot sa Ginoo basta nanghid na ko mingon siya pastor pwede ko magpa-pray nimo personal. So ato din ang balibaran mato nga nay video man sa akong kauban pulis kung amigong pulis ba unya mao to nga gi video niya unya nagpray ko kay gi-allow mami kay usasad kuan man ko sawa na kay bawo kay kuan sad ko PNP life coach sa lecturer sa mga kapulisan dili lang sa mga piniriso sa lain-lain diri tanan mga dagkong event no speaker sad ko nila mga drug symposium mga dagkong eskwelahan so mao na sila nga sanay ko niya sila wa kasabot okay ra na naluoy bitaw pug ko kay ngani ba na at least ako sang nakuha ang mga kana bitawng kasing-kasing sa mga viewers ubang mga tao nga nadyo day mga tao nga makakita sila nga ang tao nakasala murag ilan lang iduot og maayo igsoon dili nga na ang Ginoo si Lord ning ari para sa makasala no ning ari siya sa tanan nga mga kanang mga hugaw ba mga masakiton maong ingon siya nga usama siya sa doktor kay ning ari siya ron tambalan tong mga masakiton o kalag mao na igsoon no? So na goal sa ko naguna nga naday joy mga tao nga once ang mga tao makasala dili na day jud nato tagag chance no so ilahapon na mo na reason nga dili na mo ka comment ato kaya akong gi-mute ang comment section anyway abante tay share sa nina ko igsoon kamo sa diha mag-share na ta igsoon nya atong mention na to mga friends and loved ones in the comment section amen nya mag-type tayo at followers, at highlights, or at everyone para mabantayan nila. Okay? So ako sa diri ako sa ning itag igsoon sa ako ang mga higala. Maminaw sa taning labod be. Again, mabungahong kagabion. Iningaw ko ninyo igsoon. Luwasa okay, done sharing. Alright, let's go. Okay, shout out Anyway, unas tanan, akong gi-shout out tanang mga brad nako. Lunglib ta kanunay brad, uban sa grasya. Sige, uy, akong brad, akong gi-shout out. Si Brad Tupi. Okay, Brad, thank you kay sa mga kuan brad, mga sige kag sinog star ba. So akong gi-shout out ni si Brad Tupi, dai Christopher Hinlayagan. Nga naa siya ron, iyang gipa-shout out ang Chi-Ita Chapter Sitio Ilaya Clarin. Mao din na name there, Brad. Again, no, akong gi-shout out, no? Chi-Ita Chapter Sitio Ilaya Clarin. I-regards natin kang Brad Renz, Brad. Namay ning daghang invas na to, Brad, kay mao ko no ba? Nga mauna na, gi-bisita, abi kay sikat nga akro, no? O sila kay bao, Brad, nga mauna akong paborito, mga kriminal, mga unsa diya. Kaya ato na silang gisabot, Brad.
Nya subo pa malandungon brad na po yung mga brad na to ba nga bisan aktro. Gihukman sa nila si Renz ningon nga nay nakita ko ming comment mga aktro. Long live brad gihapon pero mao lagi na danghag man ko ka ana bitaw mo laki ba niya. Sa akong naibawaan man gud aning kapatiran na to nga dili ta mo para nako lang no isip tinuod nga igsoon dili na to iduot no. Yes nakasala. Yes mo kuan siya mo tawagan na mo bayad siya na ay consequence pero dili lang pud ingnon nga atong giduot nga giku ano isip igsoon no nga naraguna nga ato sa silang agakon ba na may panahon na unsa tani Brad long live Brad amping diha sa imong trabaho no nakas pagampo na ko okay akong gi-shout out day itong kuan nadari akong basaw na sir kung maabot ni nimo dara akong gi-shout out tong pulis gahapon sa Brad nako from Sia Skipper in Arms nga naa sa kuan akong gi-shout out kisingan na to ha na dire amigo rin sila sa Hipe na amigo po nako dire si Police Captain Albert Sator na amigo ni mo Brad Chief singa na to niya na dari akong tanawon be limot man ko sindan ko picture ako sa ning i-shout out dara nani siya sa Talisay Mabolo Police Station ang iyang kuan diri name is gibali man niya Tinong kung baliw na taga Rep the third no gibali niya Tinong akong baliw na ako ning ibali pagbasa Tinong taga niya per buya ni nga the third okay ning chat na ko ni siya ganina ingon siya ganina ning chat siya nga Brad good morning thank you kay sa pagbisita nimo sa station gahapon thank you Brad Idol I'm one of your followers long live kayo nga pulis nga naa sa Mabulo Police Station akong gi-shout out no naam to sa lamisa galingkod gahapon niya ingon siya sige daw siya tan-aw sa ato ako ang mga videos no so Brad long live kanunay salamat sa initon nga pag tawagan na pag abi-abi din mo na mo gahapon no sa akong kauban sad nga pulis nga na-assign sa campus men niya akong gi-shout out si Sir Paul Acosta nga iya jud kong gidala-dala bisan asa gahapon og nagpusil-pusil may paghumana mo didto og bisita ni Brad Renzo niya sa tanang Piniriso paghumana mo didto og walig so ning adto mi sa Talisay City Jail. Shout out Talisay City Jail. Nakaanha na jud ko. Pero sunod, musulod na jud ko. Nagplano na mi. So dito mi sa Luyo kay naay firing kuan dito. So dito mi nag-firing dito sa akong amigo nga police. Okay? Asa ka nga pastor sir ay dili na ko i-mention igsoon. Pwede ra sa comments no. No. I mean sa inbox kay dili ko maghisgot jud diri og relihiyon or unsa man. Okay? So again, shout out no sa Mabulo Police Station. Wala man to ilang hipig hapon makigistorya ta ko kay nilakaw man. So shout out sa ni Brad Renz ug sa tanan. Brad, kung naay nakakitaan ni nasa Mabulo Police Station, palihog ko ug pangamusta sa tanang na priso diha. Sa tanan nga mga piniriso diha sa Mabulo Police Station, palihog ko pangamusta. Namo sa ako mga pagampo, okay? Shout out na ko tanang mga OFW in different countries, different places around the world. And of course, atong mga higala diha nga seaman. Unya, ang katupong permanent resident na diha, shout out. Shout out kay namo sa akong prayer. Kabalo na mo, pasensya dahil kayo, no, gahapon, us whole day, wala ko ka-live. No, kay maulagi dito kong Cebu, igsoon, ning bisita ko sa aring prisuhan. Unya, ning pasasad ko, igsoon sa nang requirements para sa Cebu City Jail. Unya, na ay gipilapan ako dito. Shout out dahil no, ang Kanipaan, Pook, Talisay, ang mga bradya, daghang kay sila Brad Adsel, Pastora Ninet, sila si Brad Danilo, dito gahapon, mga brad na ko nga akro, nga gikan jud sa prisuhan, igsoon nga nagbag-o na, gigamit na sa Ginoo. Shout out, again, Living Water Christian Fellowship, Kanipaan, Pook, Talisay, okay, Cebu, shout out, dito gahapon, salamat, nalipay ko pero napingis ko, natapsingan ko sa banding na ko sa mga bradiha nga mga pastor na nangalagad na sa Ginoo. Okay? Mga gikan sa bahay ni Kuya. Okay? Sa prisuhan.
And akong i-shoutout karon ang tanang mga piniriso, no? Ako naman i-shoutout ang Mabolo Police Station. So sa mga wala pa kasinati nako, basit kamo igsoon nga mga followers na ginato diri, kabalo na gid mo nga nas duol sa kong dughan ang mga piniriso. So nakasabot ra pud ko sa uban nga ningingon nga abi kay sikat daw si Renz akong gibisitan. No. Before pa si Renz na priso, sige na kong sulod og mga prisuhan. No? So akong i-shoutout karon Talisay City Jail dito migahapon. Shoutout sa guard dito nga Chuy pod, nga bata pa. Okay, unya. Og sa naa dito nga nagtugot na mo, gipalibre rami dito igsoon, wala mi pabayra. Kisay nga na to nagbantay dito. Unya shoutout Talisay City Jail, unya of course ang Toledo City Jail. Cebu City Jail, excited na ko nga musulo diha. Kauban sa mga brad na ko nga gikan sa diha nga nagministry diha, no? Excited na ko again. Cebu City Jail, excited ko mga brad diha. Watch out. Pohon magkita tayo. Dili pa lang ugma. Kay ugma man ilang giingon pero maybe next week or dali ra kayo, no? When there's a will, there's a way. Pila ra may pliti diha Cebu, no? Maningkamot ko Ikson, bisag wala ning suporta na to financially, wala ko sweldo Ikson, but uban sa grasya sa Ginoo makapliti lagi ta, no? Again, excited ko musulod Cebu City Jail. Brad Aris, shout out, bahay ni Kuya, mga brad na ko diha. Hapit na gyud. Jutayng pailog na lang, magkita-kita na ta. Okay? We miss your good preaching live. Inday, Sister Aying Lin, thank you kayo, no? Og wala ko kahatag og higayon nimo pag-reply gahapon. No, kay yes, wa po ko mag-expect sister nga maadto kog Cebu. Unya salamat kayo, no? Unya nalipay sad ko kay dito rin si Brad Aying ning testimony niya. Sa content sa iyang testimony naman toy video nga imong gipadala nako. Nalipay siya kay usa daw ko sa instrumento nga ning duol sa Ginoo. No, salamat kayo, no? So imuhang partner is former inmates nato dire pero karon ning duol na sa Ginoo, no? So, nasa prayer na ko na. God bless. Uy! Ingna niya ko, Pastor, if mo adto ka kay mo uban ko. So, dara si Sir Paul Acosta. Nga nalipay. Thank you kay Paul, no? Again, ako naman kagipasalamatan ganina dire before ko nag-start, you know. Sa Pilmiro pa lang nga shoutout, gipasalamatan na di ka Paul. Again, thank you kayo sa imuhang pag-uban-uban ako gahapon nga dili po tungod nimo. Dili ko makasulod sa Mabolo police station tungod sa na kay salamat kayo nga ang imong impluwensya po imong gigamit para sa kamayaan sa Ginoo, no? Unya salamat sa kayo nga imo kong gipagunit sa imong service firearm. Nagpusil-pusil tagahapon to. Thank you kayo og sa paglibre nimo nako mga paniudto ug panihapon. Thank you kayo. Lipay sa akong asawa, Sir Paul. Salamat kayo, no? So wala makaibalo kani si Sir Paul, usa ka police officer nga alagad sa Ginoo sad. Akro sad ni una pa ni nako ni survive. Karon inactive na mi pero naagya po namong kasing-kasing nga migiya sa mga brad na mo nga naan taon sa mga ngit-ngit nga dalan. Dili pa man ulahi ang tanan. So you're welcome. Okay, salamat. God bless Sir Paul. Naka sa kong prayer. Sadly igsoon ang uban ning hukom na sa mga ni Brother Renz bitaw ingon sila nga bisag unsaon nimo ampo di na mada maulang gyapon imo nang giampo impierno gyapon no. Ako mangod igsoon. Sa tinod lang ingana sad ko before gihukman ko adik-adik. Wala na ipaglaom ang ako daw padulungan prisuhan na lang og dili minteriyo og di ko no kung mapusilan ako kuno makapusil ana bitaw daghang kay mga negatibo pero wadam ha igsoon nahimo kong alagad sa Ginoo og katong mga nagistorya dili maayo na ko na napalaw sila igsoon sa mao man nang tig-deliver og siya bong ano ni naunsa pwede kay sa atong Ginoo ang tanang posible gyud na. Amen. Daghan akong na-disciple mga kriminal igsoon nga karon nangalagad sa Ginoo. Mao na nga I firmly disagree sa uban mga tawo nga mohukom sa mga tawo nga nakasala. Nga wala mura na bitaw sila Ginoo. Nga ako igsoon makaingo wala man gud katungod mohukom kay usay ra ba kita kusog ta mohukom sa uban pero kita day natay sala nga gitago-taguan. Kabalo ba ta mga igsoon nga ang sala gamay ug dako parihara na og silot? No? Mao na igsoon nga wala tay katungod mohukom sa uban unless kung perpekto ta. Amen. Kaya ako manggod gihukman sa ko sa una pero karon naunsa ra man. Dito ko sa prisuhan ning wali ko ari nga moa Claren Police Station. Kay mao lagi ni akong paborito. Yan na istorya ko sa brad na ko nga na priso pod. Mao ni akong kuan
no? Kunya nagistorya mi, nya nga na tong akong ina akong brad nga brad. Kabalo ba ka nga kanang mga uniform personnel diha, mga pulis. Madlo ko na sa una. Pero tanawa ang gibuhat sa Ginoo brad unsa siya kamaayo. Sila maminaw nako. Ako tig lecture nila. Ingon ko tong brad nga akro pod ba nga na priso. Bitaw no grabiha gyud brad no. Grabe gyud ka milagroso sa Ginoo. Mao na akong gingon nga wala tay katungod mo hukom. Amen. Kay di ta Ginoo. Ingon bitaw balaan kasulatan ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukuman. Usay sige tagpamantay sa sayop sa uban wa ta kabantay sa tong kagalingong sayop. Amen. That's biblical. Why? Kay nagingon ang balaan kasulatan igsoon nga nganong kwaon man nato ang gamayng puling sa mata sa isikataw nato. Apan wala ta nakabantay sa truso nga dako kay nagbabag sa tong mata. Ingana na. In other words, ang kanang sambingay gusto ipahibaw ni Jesus Christ nga kasagaran nga dali ra makabantay og sayop sa uban, wala sa nakabantay sa ilang kaugalingong sayop. Ana ra na, no? And ako nang gi-shout out ang family sa akong amigo, akong brad nga gibisita nako gahapon. Okay, kisay nga na to niya na diri oh. Na bless jud ko igso na siya diri ning message siya nako, nagpasalamat siya sa pagbisita nako. Si Kuan. Wait sa akong tanaw igsoon. Dara. Nga na to niya. Dara si Rakrat. Brad. Ang iyang Facebook is Rakrat. Nung naligo ni siya og tato igsoon. Pero wa jud ko ni hukom niya. Wa jud ko ni hukom niya. Shout out Jams Joanna Santos. God bless you igsoon, no? Wala jud ko ni hukom niya igsoon. Ako jud siyang gipangita. Abi yung igsoon ako makita kog mga tao nga punaligo og tato, akong dugahan gaan kayo. So naman ko ko'y Brad po nga naaron sa Qatar. Michael Angelo Pisas, akong Brad diha akro sa naligo og tato pero buutan kayo. So di ta ka judge anang tato. Si Brad Renz kay napunog tato, mga ugawan ko kayo, mga salbay. Si Brad Winston Lee, shout out, naligo nagtato. Pero igsoon dili nimo ma-judge ng daghag tato. Shout out Kapitan Julia Dinoy Marquez, Majud Pastor. Regards ko ni kuan ha, ni singana tong amigo na ko nga anak nimo. Shout out sa Pusan si GB. Og nila ni Chris di Alablab, okay? Nabalik ta. Gibisita na ko gahapon, napuno og tato, akong gi-surprise. Kay ingon siya nako nga Pastor, asa day ka sa Bohol mao ni. Nya makalaag ko sa Bohol, Pastor, bisitahon di ka. Akong gipakita iyang picture, ilado man siya, naligog tato, astang naong na tato, murag bad boy ng Cebu ba. Pero ligo ka siya. Puno kayo. Hala. So ako siyang gipangita niya, akong gipakita sa akong amigong pulis nga taga campus men niya ug sa mga brad nako nga akro dito nga mga gikag prisuhan pod. Akong gipakita kay ilam si Rakrat man na. Ana sila. Nana dito sa lahog mo tong gipangita nako ug nakitaan jud nako Brad. Rakrat no? Ug sa iyang family, iyang papa nga ning ingon nako nga tigtanaw sad siya sa ato ang videos mga igsoon niya, ingon siya na bless siya. Ingon siya nga laki no, mayuha ka mo dag istorya. Akong ingon salamat sa Ginoo. Kuya, akong gingnan niya. Actually, last night, gipugnan mi og panihapon, no? Sa lahog na siya. Again, si Brad Rakrat, nakasa kong prayer, Brad, di ba? Nakasa kong prayer, giingnan ti kagabi, nga nakasa kong prayer. Na-surprise siya mga igsoon, kaya nagtalikod siya ba? Pagtanaw na ko, ingon siya, kinsa man na nangita na ko niya. Nagtalikod siya, puno og tato man iyang likod. So ako siyang giingon, si Kuane Brad, mabungahong Kristohano, lingi siya, lipay kasi grabe ang kalipay ba? So, Brad, God bless, God bless. Amping kanunay da nakasa kong prayer. Okay? So, Sir Paul, thank you kayo no. Grabe yun may nagsigimig, suri-suroy gabi iba. Salamat kay nga imo kong giubanan, bisan asa. Sunod na po, I'm looking forward for another blessed opportunity nga gihatag sa Ginoo nga mag-uban-uban gipunta. Lain-laing prisuhan. Okay? So, grabe akong kalipay igsoon, no? Kapoy kay ko gabi pag uli, kay uli na po ko, kay wali na po ko ganina diri simbahan. Pero ang kalipay di mabayran igsoon, no? So mao na igsoon akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. Emiros Tampos, oy, kung agaw man ligi tay shout out. Shout out agaw mga kaliwat nako diya sa kuan biya akong shout out ring. Lukata, Luok, Lapu-Lapu City ug ilam ning gipistahan tong ang giposa kong brad nga si Leonard. So akong shout out si Leonard be. Hirona, iyang gi-shout out tong post ng mo ang picture ni Brad Renzo niya. Daghan curious o kinsa ning tawhana, no? So tambay ko sa una diha ko sa anang lugar ra. Adik-adik ay ko diha sa una.
Anong lugar sa Lucata, Look, Lapu-Lapu City, pero salamat sa Ginoo kay gibag-o sa Ginoo. Naman ko'y ngilngig o ngilan nga kagahapon. Apan dili na importante, Igsoon. Ang importante, na ako'y paglaom. Na ako'y hayag nga kaugmaon. Love! Kay hayag nga kaugmaon, kay na may Kristo na ko. So, ambira ko tong charger. Sige, katubit tong charger nga dako. Excuse me, mga Igsoon. Katong sa iPhone ako, nadihan na. Katong dako, nak. Pangitaan basta dako og iyang ulo ba. Okay, excuse me mga Igsoon, kay bulabog tas kan panuway ba namin gamay na to pero wa pa man. Brother, may gabi mangayo lang unta kog dugang pagampo para sa kong bana. Sige. Anyway, sister, i-message ko sa inbox kay tagaan ta nag lugar. Sige, ilista lang ti kabi. Pangitaa ba? Babaw sa rep. Excuse me sa mga Igsoon. Kaya si malubot ta ba? Pangitaan, nak. Palihog, nak. Asa ka to, ha? Okay, basin malubat na ba hinoon? Kuan pa na yung mga nasa. Okay? So, isave to. Naku, asa to? Nung magpa-pray sa iyong husband. Nawa man. Sige, nak. Pangitaan, nak. Tanawa ko na din, nak. Wait sa... Babaw sa rep. Huwag ka na mga bulsa-bulsa. Tanawa tanan. Shout out 526 viewers. Okay. Lo. Sino to? Love. Paliw ko pangita sa charger sa iPhone kay basin malubat ko kay nakatunga na siya. Katong dako og kuan ba head ba og ulo. Kay mapaong niya ni kay wa pa ako ka start. Kana, di pa na mao napailain. Paliw bang italab kay wala may mo gamit ato kay ako ra may na iPhone dre. Excuse me sa mga Igsoon ha. Okay. Asa to ganina? Okay, thank you dala. So, wait sa kaya to ning. Pero hindi ta mabulabog sa panuway ba. Kaning yawa di ni ganahan mag-live ko. Okay? So, wait sa ako sang ituslok mga Igsoon. Wait a minute. Ay, naka-charge na gid. Nagamay. Right? Shout out na again. Shout out na ng Piniriso be. Sa linlain nga stasyon again unya. Shout out na ko tanang mga jail officer sa tanan nga mga warden in different BGMPs. Shout out. And of course, kung shout out ang Skiptron International, Leno, Isaac, tanang mga brad na ko all around the world. Different council and different chapter. Tanang mga kailan ako mga GEs and BGEs, no? Shout out. Shout out na ako si Brad Brian Pustanes and si Brad Lord Leo Aventurado. O akong i-shout out akong brad nga si Pintados nga naa sa Sandingan Luon nga naadyoy nag-message sa akong asawa ning ingon nga salbahis man na kay dayang tawana ko no nya gibag-o na sa Ginoo karon brad sa nako nga usasad ko nga gigamit sa Ginoo para mabag-o siya. Shout out Brad Jonathan, Brad Joy nga nasa Tagbilaran karon kay ni apil og buhulop man siguro to. Okay? So shout out sa nako tanang mga nasa Philippine Army kay mga military nga nasa lain-laing kampo ug akong shout out ang tanang kapulisan Luzon, Visayas and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Sir Rudy Abergonzado nga naa karon sa Davao International Airport, tanang mga kapulisan sa Bohol akong gi-shout out, akong mga amigo nga mga kapulisan, ako ang mga amigo nga mga hepe, shout out tanan. Unya shout out nako ang Tagbilaran City Barracks, tanan diri sa Bohol nga mga kapulisan in different station, tanang mga PCR, mga PNP life coaches, shout out no. So ana Igsoon, okay? Dili na ko kanang dili na ko kana bitaw nganlan og tagsa kay mahurot atong time kay nami service diri sa balay pika sa akong papa. Nya ako nag-live ko kay gimingaw na ko ninyo, no? So shout out nako ang 500 plus viewers. Unya Igsoon, thank you day kay no sa ato mga subscribers, new subscribers, welcome kaayo mo. Ug napay uban nag-send og stars, thank you kay kabalo gid mo nga wa ko mangayo. Kabalo never ko nag-post diri og please send star. Pero maunay life coach namong mga pulis okay.
Unya, kinsa pa gyud, yes, life coach ko sa mga pulisan, no, sa nangutana, okay? Sa pa to? Sa mga new followers, day, welcome kayo ani nga page. This is for the glory of God. Atuwaning tanan, wala ko ni angkuna. Unya, kinsa pa gyud, akong shout out ang, yes, tanang mga nyara, na ito'y nagpa-shoutout na ko. No. Akong gi-shoutout na akong mga higala nga, dili lang ingon mga brad na ko sa Acro, no? Nasa mga lain nga fraternity like Taugama P. Okay? Shoutout. Tol, mga tol. Shoutout. Then, ari sa Posans, o sa, of course, mga kagalang-galang na kong mga brad, mga amigo, nga nasad sa Eagles. Okay? So, kuhan iksoon, mag-pray na ta, kay ipaabot na ko nila. Nalingaw man gogon nga dugay na magutawa ka live god. Sa gahapon rang adlaw murag para nako dugay na kay ba kay everyday god tagtulog ta ka no business. Okay, let's pray. So, let's welcome the presence of the Lord. Okay? Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Salamat Ginoo sa laing higayon nga imong gihatag kanamo taliwala sa kabisi. Gitagaan mi nimong higayon Ginoo nga mamalandong maghisgot sa imong pulong. Dili tanang tao Ginoo na ay higayon karon ay chance nga mamati sa imong pulong, but salamat kay Ginoo nga imong gitagag higayon karon. Lord, before we proceed, limpyuhi among kasing-kasing, himo aming takos, himo aming angayan nga mamati sa imong pulong ug tagai mi kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing Lord nga willing musunod sa imong pulong Ginoo. Panalangini ang tanang viewers karon Lord God, kutob sa makakita, makadungog ani bisan asa nga dapit makaabot ni Lord God. I pray nga ang imong gahom mo lihok Ginoo sa matag viewers. Ang lihok sa Espiritu Santo mabati, masinati namo. I pray also Father God nga tagaan mi nimo kaalam nga langit nun. Aron among masabtan, among matugkad imong balaang pulong. Ikaw lamang among ipataas karon Ginoo, walay relihiyon maisa, walay pastor maisa. But it's all about Jesus Christ. So Lord, ikaw ang among pasidunggan karong gabi una. And I pray Lord God nga tagaan usab minimog kalinaw sa mga unahuna Ginoo. Nga walay makabalda, makafocus ming tanan sa pagpamati sa imong pulong. Nabiling panahon amahan among tugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka. In Jesus name we pray. Amen. Shout out 523 viewers. Okay? Ako nang i-shout out ang ato ang 96 followers sa mabungahong Kristohanon. So hapit na gyud, gamay nilang kuwang maabot na tag 1,000 followers. Kinsa may magtuo igsoon nga kaning magsigig yaw-yaw na ko ninyo. Sigig share na ko og pulong sa Ginoo, daghan dai pud mo follow na to, no? Kay sa panahon karon igsoon, ang dali mo trending, dali mo sikat, dali mo daghang viewers. Kanang maghubo ka, maglaway mga binastos, magtuwad-tuwad ka diha, mag-underwear ka, dali ra kayo. Mga binuang gigayaga. Pero kung magisgot o Ginoo igsoon, labyan ra na. Apan salamat igsoon. Kay hapit na ta moabot og 100,000 followers. Ug akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. Amen. So let's start. Ang atong topic karon igsoon, may tungod ni siya sa kana bitawng kanang mga panghitabo nga sakit kaayo nga itugot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Apan gitugot dahil sa Ginoo aron moduol ta niya. Naabay bersikulo na pastor naa nas caption. So akong basahon diri mga igsoon. Solomon gyapon ni. So ning comes out ni sa akong una mga igsoon ning comes up ba kay nga ako ni siyang i-share kay kabantay ko nga may mga tao nga once makakita bitaw siya. Ako mong igsoon naa gyud ni sa akong dughan ngani. Makakita siya og mga tao nga dautan, nakahimog di maayo, na mga tao nga mga ngilngig jud kay kinabuhi, mga grabe kasalbahis, barumbado, maldito, adik-adik, bisyuso. Murag ila na bitong tuldukan nga mao ni sila ano pero wa sila kaybaw nga naay mga sitwasyon nga gitugot sa Ginoo nga what I mean is kana bitong sakit kaayo, lisod kaayo, dagko kay problema gitugot sa Ginoo kay ang purpose ni Lord is para mo duol niya. Ang purpose ni Lord igsoon para mo surrender niya. Kay usahay igsoon kaning tao kita natas kaharuhay kanunay, natas sa kalipay, kadagaya, way problema, makalimot tas Ginoo. Pero sa panahon nga naatas kalisdanan, pagsulay, unos, problema, muduol ta sa Ginoo. That is why sometimes God allows pain, okay? God allows kana bitong sakit kaayo nga pangitabo para mo surrender ta sa Ginoo. Parehan ako.
Ato ang isgutan niya. So, atong pamalandungan karon ng pulong sa Ginoo mga igsoon na makita sa Panultihon 20:30. Again, so gisulti ni siya ng mga igsoon ni Haring Solomon. Then according to King Solomon in the book of Proverbs sa Panultihon 20:30 nagingon dire. Listen carefully. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita magbag-o sa atoang pamatasan. Again, akong balikon, igsoon, Panultihon, Kapitulo 20, versikulo 30. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita magbag-o sa atoang pamatasan or binuhatan. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, excuse me, Nining kagabi una, igsoon, gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo sa Panultihon 20:30. Nagingon diri mga igsoon, ay word diri nga kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian, no. In other words, igsoon, naray gyud mga pangitabo usahay nga sakit, lisod, pait. O man pait, lisod nga kahimtang, dagkong problema, no, nga ipasinati sa Ginoo nato. Kay unsay rason aron magbag-o sa atong pamatasan. Kana bitang, what I mean is, aron kita mismo mo decide nga mubiya na ko mubalik na lang ko sa Ginoo, mga lagad na lang ko sa Ginoo, kay mao man no? Musunod na lang ko sa Ginoo, kay mao man kay di naman ko way Ginoo, wa adyo ko ani luoy kay ko. Nga na bitaw. In other words, igsoon, na mga pangitabo sa kinabuhi nga sakit kaayo, lisod, disappointment nga grabe, nga gitugot sa Ginoo ron makahinuklog ta. Amen? Makahinuktok ta ba? Makahinuktok ta sa atong sayop nga tungod mangguni kay layo na ko sa Ginoo. Tungod mangguni kay ning distansya na ko sa Ginoo. Tungod mangguni kay ni haruhay ko daghan ako kwarta nakalimot ko sa Ginoo. Mao ning ingani. No, daghan kay mga sitwasyon, especially kanang mga balatian. Okay? Example ng balatian ay sakit nga grabe kayo. Daghan kong namit igsoon mga masakiton. Ug wa sila masakit, wa ming duol sa Ginoo. Pero sadyang nasakit sila ning duol sa Ginoo. Pero wa na ko sila hukmi. Wa na ko sila igsoon gidaon. Wa na ko sila giduot. No, nalipay ko nga ni duol sila sa Ginoo kay ngano man. Ang balang kasulatan na agyo ingani nay mga panahon igsoon nga itugot sa Ginoo. Nga makasinati tag balatian ngano man para makahinumdom tas Ginoo. Kay sa panahon nga baskog kaya tong lawas, nakalimot tas Ginoo. Sa panahon nga maayo pa tong lawas, wata nang alagad sa Ginoo. Mao na ang Ginoo nangitag paagi, nangita siya pamaagi aron maduol ta niya ug nabantayan nakitaan sa Ginoo nga kung masakit ni muduol na ko ni. Tanawa daghan karong masakiton, miduol sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon nga dili na to tuldukan, nasakit gigabaan. Mao na no. Wa tay katungod mo ingon og mirisi gigabaan ang masakiton kay grabe na kadautan. Wa ka kay bawo igsoon nga gitugot na sa Ginoo kay gihigugma siya sa Ginoo. No? Ikaw pa'y nakasa kay gitungo nimo gigabaan mirisi wa sayop ka. Our God is the God of chances. Ang Ginoo mahigugmaon igsoon, yes, He is the God of justice, tinuod na. Pero ang Ginoo mupasaylo gid siya. Mao na nga si Lord dili gusto nga malaglag ang iyang mga katawhan. Mao na nga mangita siya mga pamaagi ways igsoon para ang mga anak niya nga ning tipas na sa laing agianan igsoon muduol sa Ginoo. Amen. Mao nang usay na yung mga balatian, dagkong problema, dagko kay utang. Ngano man, kay wa may sila choice, wala sa chance, muduol sila sa Ginoo. Parehan ako igsoon. Nganong nahimo kong alagad sa Ginoo karon nahimo kong pastor. Nganong naingani nako igsoon pero di ko maingani kung way nahitabo sa kong kinabuhi nga pait kayo. Pait kay lisod kayo tong time, akong turning point lisod kay igsoon. Kay ningingon akong mami nga makit-an daw ko niya nga nagistorya sa kasagingan. Nag-istorya daw ko, ako ra usa, nag-istorya ko atubangan sa kahoy. Makurat-kuratan daw ko, pirminti. Nadaot na no, nang hagis pa ko sa mong eskwelahan, igsoon. Kung gusto mong ebidensya, ari adire, Tubigon. Mater D. College, Tubigon, Bohol. Nang hagis ko during our chemistry subject. Kay wa ko kasabot sa leksyon. Nadaot na akong utok due to drug overdose. Kay dili lamang ko magsyabo.
Bisag magsyabo ko, magrugby ko, magbulkasil ko, gasolina, marijuana. Daghan kay ko gigamit, sirap, igsoon. Ang uban akong barkada, wa kay bawas kong sekreto, abi nila syabura. Wala kay bawas nga sa akong kwarto, na daghang mga rugby diha. No, na mga bulkasil diha, na mga sirap diha, mga tambal, kubo. Gigamit na ko na, igsoon. Ingana ko, so, due to drug overdose, mauto nga, napiktuhan akong utok, dili na ko kasabot. Mao bitaw lang, mao to igsoon ang akong turning point. Sakit kay bugat. Sige ko ginuktok. No, dalhonon ko nila rehab. Pero sa dihang mura bitaw og naiming dasig na ko una-una na ko nga murag naaba ka joy Ginoo, mao to nga ming suway ko duol sa Ginoo, surrender sa angpit, gihilakan, giluduhan akong Ginoo. Wa man ako siya makita, kay espiritu man siya. Nagingon ang balaang kasulatan, ang Dios espiritu. So kita daw nga musimba niya, magsimba ta sa espiritu ug kamatuoran, so walay makita. No? So mao to ning luhod ko, Lord, ning diretso ko, kung tinuod kang gamhanan, mao to nga nasinati nako yang milagro, grabe igsoon. So kung wala ko nakasinati og ingato, no? Wala ko makasinati igsoon nga ning aksyon na tatandog na kung utok, wa ko musulinder sa Ginoo. So tinuod ang gingon sa balaang kasulatan. Nay mga instances, nay mga senaryo, sitwasyon sa atong kinabuhi nga sakit kaayo, gitugot sa Ginoo aron wala tay choice kung dili mo surrender, muduol ta sa Ginoo. Amen. Pareha nang nahitabo sa mga brad na ko nga nasa prisuhan. Daghan kong na amigo, pastor, alagad sa Ginoo karon nga mga gikan sa prisuhan. Ang uban mga banggiitang kriminal, adik-adik, drug poser, pero karon ning gawas sa prisuhan, nangalagad sa Ginoo, mao na po'y gigamit sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga dili ta pwede mo hukom kung natay makit-an nga mga taong dautan kay nya murag ning suffer sa consequence ilang pagkadautan, ayaw hukmi. Kay wala ta kabalo nga gitugot na sa Ginoo, kay gipangga, gimahal na sa Ginoo. Kay gitawag na sa Ginoo. Pareha na ko igsoon, no? Dili ko makatuod sa akong tawag, sa akong calling. Ngaingani day ko, no? Dili ko makatultol sa saktong dalan kung wa ko na buang og syabo. Pero igsoon, mao daytoy Yahweh. Mao daytoy hinungdan nga mingduol ko sa Ginoo. No? Nadaot na ko na grabe. Mao na tinuod ning giingong ni Solomon igsoon, ning ingon siya. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian, una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Ganina nakakita kog daghan kayong mga nagbash ni Brad Renz og nako pod kay mao lagi pakitang tao ra. So ang uban, daghan kayo nag-message nga na bitaw, nahinay mga nag-message nga, gaba, tagam, awahin ang tanan, tanawa. Nadyo'y mga ugali sa Pinoy ngay ngani. Luoy kay kung kuluya. No, ana ba? Unya, mao ni siya, ingon sila nga, labong nasa gawas, way Ginoo. Pero sa sud, nagpaloy-loy, nagpaitoy-itoy. Yes! Dapat lang. Kay gitugot na sa Ginoo. Nga mapriso na sila, aron makadungog sa pulong sa Ginoo. Kay bawo si Lord nga sulod sa prisuhan, daghang mga alagad sa Ginoo, sige balik-balik, sige wali, sama nako. Ako igsoon adik kay ko, muwali og piniriso. That's my ministry. Kay ngano man karelit ko nila. No, mao na nga ang uban mo ingon nga gaba, nganong gaba man? Ginoo de mo. What if kamoy gabaan katong uban nga nagbasbas gaba kuno? What if kamoy gabaan? What if may tabo ni sa inyong kaliwat inyong mga anak? Wala tay katungod musulti ug dili maayo tungod kay ang tao nagsuffer sa consequence. Amen. Wala tay katungod. Wala tay katungod ana ingon-ingon sila ni Brother Renz nga mauna gabaan gitugot gini na sa Ginoo niya nagkatanaw sa tan-aw niyo igsoon paminaw mo. Magkamit kami ni Brother Renz kung wa siya na priso. Haha. Dapat ba no? Abi mo igsoon gahi kay na pangitaon. Pero dito sa prisuhan di na siya kaikyas. No? Brad, long live kayo, Brad Tupi, long live kanunay. Abanti ta, no? Mo nang uban mo mukan. Labong naa sa gawas is dapat nga normal na mabitaw ning ingon ang balaang kasulatan si Solomon nga usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbago. Kay bawo man Ginoo igsoon nga kung natas karuhay, wala tay problema. Maayo atong panglawas. Wala ta sa sulod nga selda. Wala tay mga dagkong utang ug unsa man hayahay haruhay ta. Dili ta manginanglan sa Ginoo. Mao na nga igsoon dili ta pwede mo kumparehan ako gihukman ko sa una. Naay anak ug pastor nga adik kayo kanang ginganlag James. Ako daw. Adik-adik kay na nya mga adlaw na ay mo deliver na og syabo adto na atong lungsuda suguo na. Bantayin na. Basta gali magmotor na kadlawon or ganang gabi na nga laom.
Shabu na. Ana daghan kay way ka og maon na bataan na. Klaro kay mapusilan na. Ug di na mapusilan, magkapusil na kay nagdadadaw kog armas. O di na mapusilan, mapriso or adto menteryo. Daghan kay sila gisulti nako. Pero si Lord nakakita, nakadungog sa ilang gisulti. Ug nakadungog sa si Lord sa mga pag-ampo sa akong ginikanan. Unya mauto nga si Lord naghimo og senaryo igsoon nga maduol jud ko niya mauto nga natandog akong utok igsoon mauto nga nagka-problema ko mahadlok ko i-rehab kay mao naman toy istorya nga i-rehab ko kay aron matulid ko kay basin maunay paagi nga di na ako makasuyop kay nanako sa rehab no mauna igsoon nga ingana bitaw so naay senaryo sa akong kinabuhi sitwasyon nga gi-create ni Lord nga bisag sakit kaayo pero mao'y nakapaduol na ko niya mahinungdan nga naa ako dire no mao na nga igsoon sultian ko kamo dili ta pwede mo hukom dili ta pwede mo tuldok kung gibutangan ra nagkama sa Ginoo tao ra ta makasasala sa ta naluoy bitaw ko kay bisan uban mga brad nako ilang gi kuan si Brother Renz bitaw nga mao ni di mo gud pwede kay what if kita mahinoy makuha no so ako igsoon ako tininuod yun nga igsoon kay tungod kay siguro naapog ko sa Panginoon ba lawom kay kog panabot ug ako nasayod ko nga walay butang nga nahitabo nga tsamba amen walay nahitabo nga gitugot sa Ginoo nga nasayop ang Ginoo perpekto di siya mapakyas mao na nga naluoy ko kaniingon gabaan na diha maimpirno Ginoo day ta nga mahukom wala naay as what I have said naay mga panghitabo nga sakit kaayo itugot sa Ginoo para mo duol ta ug mo surrender niya again naay mga panghitabo sa kinabuhi nga dili na to gustuhon kay sakit kaayo dili ta kadawat igsoon ulaw kaayo pero kung para sa Ginoo mao lang na ang paagi aron mo duol ta niya din buhaton gyud na sa Ginoo amen kay dili gusto ang Ginoo igsoon nga malaglag ta again balikan ta mo kung si Brother Renz wala na priso makamit kami personal makadungog ka siya sa akong testimony nga ako kanhi banggiitang adik-adik na maligiyag siya borag biboy sa unsa lang ako nakabuntis kog daghang babae makadungog ka siya nako madungog ka ni Brother Renz ang mensahe sa paglaom nga bisag unsa ka ngit-ngit sa tong sitwasyon nay paglaom sa Ginoo mao na ang uban maayo kay mohukom mao na no di ko pwede mohukom igsoon kay usapod ana tao ra ta kita nga mga tao ra di man siguro ta parihag sala sa uban nga dagko kayo pero na in the other side igsoon sa atong kinabuhi naagi panahon makasala ta ug kabalo ba ta igsoon nga ang sala gamay ug dako sala gyapon na maor gyapong impierno ha atong padulngan so wala tay katungod igsoon mohukom it's biblical no ayaw ka mo paghukom aron dili ka mo paghukuman amen mao na igsoon ang naay katungod nga mohukom si Lord ra. Although naay verse nga pwede ta makahukom pero magamping jud ko na igsoon. Wala jud di ko gusto mo istorya og sakit sa mga tawo nga naa sa kalisdanan. Para nako di ko gusto mo buhi og istorya nga sakit kung ang tawo murag luoy kay kahimtang. Makaingon tag konsekwensya di ko kay nganuman. Diha mangugugikan. Diha ko gidown og ayo luoy kay ko igsoon di gayagaan ko kay mao na pero sa diyang ning duol ko sa Ginoo igsoon. Dito na ko na-realize ang word ni Lord nga ningingon siya ning-ari siya para sa mga makasasala. Wala siya mo-ari nang nay mga tao nga piling balaan niya maon niya na nga no, ning-ari siya. Ning-ari siya Lord mga igsoon kay si Lord iyang gihatag iyang kinabuhi para sa makasasala. Di ba ako naning gibalik nyo, di ba nakigsalo siya sa pagkaon sa mga makasasala kay ngano man mao niyang purpose. Ako sad ingon nga lagad sa Ginoo mausan na akong tumong. Hinoon ang uban na misunderstood ko nila na misinterpret nga mao ni for content only no mao ko no sila kay bawo pero ako tamang ingnon igsoon dili sad ko gamiton sa Ginoo effectively kung akong motibo is para musikat para makakwarta maka-send og star mo no sayo mabitaw nga ang uban wa kailan ako sila gingnan nga i-try lang kog stock ninyo igsoon James M. Dumanon mao na akong personal account dinay nakapinpost diha mga kadaugan mga testimonies sa gibuhat sa Ginoo ani nga ministry sa social media no so mo na igsoon nga again dili ta ka tuldok dili ta ka judge sa mga pangitabo nga kasakit
sa ubang mga tao or sa sitwasyon na to. Kay naay mga sitwasyon nga pait lisod pero gitugot sa Ginoo nganuman aron mo surrender ta muduol sa Ginoo. Tagaan ta mong testimony so na ako'y amigo diri, na ako'y disciple nga pilapil siya sa una og kontrata og tao. Abot na siya og lain-laing lugar, dili lang ko i-mention. Ako siyang gidaog magwali misprisuhan. Abot na siya og lain-lain nga dapit kontrata og tao. Iyang giingon ako murag pinakaubos 50,000 man siguro to tao. Karon gibag-o siya sa Ginoo now. Kabaw ba mo nga ikson nga nung hingduol siya sa Ginoo? Mingduol siya sa Ginoo kay gipusil siya sa iyang kaubang hitman. Ang tinuod ikson mao ni. Sige siya simba ganina ako siyang gi-example sa pagwali nako. Sige siya simba sa iyang kinabuhi karon, nagtrabaho naman siya og legal na dinay illegal. Kilo-kilo na iyang sabu ikson. Now, kay ba mo ikson nga ang iyang paa karon napay bala nga nilubong kay napusilan siya. Now, nga di man pwede daw ipakuha kay basin kuno og maapektuhan ang tanang mga nerve bitaw sa mga ugat sa lawas ba. So mao na nga ingon siya nako sad, I remember if I'm not mistaken, na siya gi-mention ako nga tungod sa nitabo niya no, nga na 50-50 siya na ICU sa igsoon, didto siya ning sangpit sa Ginoo. ICU siya na out of consciousness na siya na matud pa niya og sa iyang asawa nga pila ka oras siya nga murag wala na gyud patay na ba. Pero nabuhi siya kalit, ingon siya nga sa time nga grabe na jud kayo bitaw nga mura bitaw og kanang naa siya grabing tumang kasakit kalisdanan ning nakigistorya siya sa Ginoo. So, kung wala pa to nahitabo niya nga na 50-50 siya na ICU siya di siya muduol sa Ginoo. Mao ni akong gingon. Nay mga pangitabo nga sakit kayo kay matud pas pulong sa Ginoo. Pait lisod itugot sa Ginoo para muduol ta niya. So wala tay katungod mo hukom sa ubang tao nga naa sa kalisdanan. Kay wa ka kibaw nga mao nay gihimong instrumento ang kalisdanan, ang problema, ang dakong utang, ang balatian or anything nga nahitabo nato nga sakit kayo. Kay instrumento din na sa Ginoo para maninuod tag pangalagad sa Ginoo, para magpagamit ta sa Ginoo, para mutubag ta sa tawag sa Ginoo, para magkinabuhi ta nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Ingana si Lord nga naman. Si Lord man God is gusto siya nga kitang tanan maluwas. Gusto siya sa igsoon nga dili ta malaglag, mao na nga mangita gina siya paagi nga kita mo duol kaniya. Pinagi yang gamiton usay mga sakit kayo, pait nga sitwasyon. Kay kabalo man siya nga mao na lang na pamaagi nga mo duol ta niya. Pero mao lagi na. The other side pod, kinahanglan day na nato nga may tabo pa. Nganom day karon nga wa pa ta na priso. Nganom day karon nga baskog pa ta, wa pa ta na ospital. Nganom day karon nga lindot pa kayo tong kinabuhi na patas haruhay. Mga lagad tas Ginoong tinud-anay. Amen. Magpag-amit tas Ginoo. Muhatag tagigayon panahon sa Ginoo. Ang Ginoon kung unya ra ta moduol sa Ginoo kung nanata sa grabing kasakit, okay man po na pero mas maayo gid igsoon. Nga kana bitong sa karon nga able pa kay ta ba no nga wala pa tay balatian, wa pa ta na ospital, wa pa ta na priso, moduol ta sa Ginoo. Amen. Kay ngano man dugay ra kang gipaabot sa Ginoo. Again, this is the best moment nga mo respond sa tong tawag sa Ginoo. Wala ta mataw nining kalibutanan nga way kapuslanan. Wala ta mataw nining kalibutanan nga walay purpose. Kay kung wala pa, dili lang ta tatugutan sa Ginoo nga mataw. Malaglag na unta. Pwede man ta makuan ang atong mama. Pero gipakataw ta sa Ginoo. Kay naa siya'y tumong, naa siya'y tuyo. Ug ang usaan na igsuon kanang mga lagad ta niya. Gusto nga atong magbubuhat nga kita nga iyang binuhat makapahimaya niya. So sama sa kong gingon igsoon, yes, tinuod nay mga sitwasyon nga pait, sakit, lisod. Balatian nga grabe kayo. Usay itugot sa Ginoo para muduol ta niya, pero nganom day og wala pa nahitabo na to. Nganom day wala pa ta na priso, nganom day wala pa ta na sakit, nganom day wala pa ta na ospital, muduol na ta sa Ginoo. Amen. Again, dugay ra kang gipaabot sa Ginoo igsoon. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, salamat sa imong mensahe, Ginoo, karong kagabhion. Sa imong pulong, sa imong presensya, salamat kay Ginoo. Thank you, Holy Spirit. I pray to all of the viewers right now, Lord God, mamuhat ka silang kinabuhi. Bisan pa man, Lord, ang ubang mga nagtanaw karon Ginoo, if ever naa sila Ginoo sa mga kalisdanan karon, naa sila sa kasakitan, naa sila sa dagkong problema, Lord, i-remind sila nga usahay itugot na nimo
para maninuod mi sa pagpangalagad nimo. Usay Ginoo itugot nimo mga balatian, kasakitan, mga dagkong problema aron mo nga mga lagad minimo. Apan sa panahon nga muduol minimo, mulurang rapod ang tanang pagsulay og problema. Lord, salamat Ginoo sa imong pulong. Imo mingi pahinumduman nga dili mi mohukom sad sa uban tungod kay naa jud kay katuyuan sa tanang panghitabo. Ikaw nga Dios perpekto ka. Dili ka masipyat kung naa kay itugot. Wala kay itugot nga makadaot kung dili makaayo. So again, Lord God, panalangini tanang viewers karon, I pray nga kaning mensahe nga among nadungog karon dili nimo labayng kawang apan amo ning kinabuhion. Mao ni maghatod namo Ginoo nga mo seryoso mis pagpangalagad nimo. Mao ni makaingon Ginoo nga magpagamit na gid mi nimo Ginoo. Dili na mo huwaton ang mga kasakitan. Dili na mo paabuton Ginoo nga mapriso pa mi, maospital pa mi, or naa pa mi maghigda na lang mi, na bedridden na mi. But Lord, samtang karon nga baskog pa mi, nga wala pa mi mga problema, tinudon ka namo pagpangalagad Ginoo. I-bless ang tanang viewers karon Ginoo. I pray right now Ginoo sa tanang nagtan-aw karon Ginoo. OFW, naka-permanent resident na, mga seaman tanan Ginoo. Mga kapulisan nga nagtan-aw, mga inmates, mga jail officer, tanang tao nga makakitaan ni Ginoo. I know na sila mga struggle, na sila mga problema, unsa man ilang gipas-an karon Ginoo. Unsa man Ginoo ang ilang nagian karon na sinati. Lain-lain man mig problema, but Lord, naa ka. Ug nakakita ka sa ilang kahimtang karon. Lord, right now I pray, mamuhat ka. Sa ilang problema karon Ginoo, magpakita kag kasulbaran or solusyon Ginoo. Ginoo, nagaampo ako. Kung asa kanila gikinahanglan karon sa ilang kinabuhi Ginoo, mulihok ka Ginoo. Kung asa kanila Ginoo gipangita unsay area sila kinabuhi karon nga need nilang imong milagro, Lord, mulihok ka in Jesus name. Naabay nagkinahanglan karon kaayuhan sa balatian Ginoo, financial breakthrough, kabag-uhan sa ilang kinabuhi, kagawasan gikan sa mga makadaot nga bisyo. Naabay nagkinahanglan karon nimo kay luya na kay sila dry na kayo ang ilang relasyon nimo, layo na kay sila nimo Lord. Tabangi, mamuhat ka, solusyon ni Ginoo tanang problema nga giatubang sa imong mga kanakan karon. We stand in your word Lord God in Jeremiah 33:3. Nagaingon ka, sangpiton ka namo, tawgon ka namo, mutubag ka ug magpakita kag milagro kay bulungang butang nga wala pa namo na sinati. So Lord, mulihok ka. Let your power, Lord God, let the power of your Holy Spirit mo manifest, Lord God. Ay imong gahom ang mga milagro nimo Ginoo kay bulungang butang imong ipatagamtam sa imong mga kaanakan nga nanginhanglan karon nimo og tabang in Jesus mighty name. Thank you Lord God. We claim the victory right now. Salamat sa milagro. Salamat sa kadaugan, kagawasan, kaluwasan Ginoo in Jesus name. Lord, thank you. Ikaw nga Diyos, you are a loving Father. Every time mutawag minimo naa ka Ginoo, di ka maghigtan-aw lang. Dili ka Ginoo mo pasagad sa imong mga kaanakan Ginoo. Again Lord, mamuhat ka sa matag problema, matag giatubang karon Ginoo nga mga struggle sa imong mga katawan. Ubani sila sa ilang battles karon in Jesus name. Thank you God, salamat kaayo. Nining taknaa Ginoo amo kang balikan sa dungog himaya. Tanan namong request Ginoo, tanan namong hangyo kanimo. Amo kining giampo, giangkon daan ang kadaugan ug gipasalamatan daan Ginoo. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ, our personal Lord and Savior, our Master. Amen and amen. Hallelujah, praise God. So, nahuman na atong live igsoon. Naabot tag 600 ganina, taas kayo no ang viewers. So, this time igsoon akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. And before na ko ni siya end, I just want to remind everyone nga isa ning nang bus na to suyo pa ha. Ato i-block na igsoon no. Okay. Ngitaon na to na. Sige, pangitaon tanaon niya no. So, kuara gud ninyo igsoon karton ning konan di ato ning i-block. Igsoon love you igsoon no. Nya ako lang kang iampo, suyo pa. What if ibaybas ka? Di ka kamudagan. Bitaw ako kang ikuan na. Tanawa kita man yung igsoon ay suyo pa. Ako ni siyang gikuan kay dili na ko i-report sa police kay bawon ni mga kapulisan ato diya nga automatic na manasmag kung suguon na to, pero wala ni maayo kay tang tao. Suyo pa atong i-screenshot unya atong picturean. Okay.
Unya ako ning i-block lang kay di ko ganag toxic. So igsoon before ka mingog suyo pa, i-search sa palihog ang ako ang kuan. Ang akong profile unya tanawa ko James M Dumanon unya. Igsoon is to insulto kay na suyo pa. Unayon kog dakop sa mga pulis ana. Igsoon nakasabot ra ko nimo unta malamdagan ka og makahibaw sa kas kamatuoran kay ngani nga mga sinultian mga igsoon kaning suyo pa wa nay Ginoo demonyo na kay ngano man unsay naa sa tong kasing-kasing mugawas man sa baba no pasensya na ka alias chill okay i-block ti karon taud-taud pero unya ra no so again thank you sa inyong time mga igsoon unya before na ko ni siya i-end I just want to encourage everyone to continue to mention your friends and loved ones in the comment section labi na nga naamoy may bawaan nga mga higala nyo nga nag-antos bitaw karon kay siguro na problema timan igsoon na mga problema nga itugot sa Ginoo para muduol ta niya siyang the best solution sa ato ang mga problema amen so anyway thank you sa mga subscribers thank you so much mga viewers followers welcome kaayo mo ani nga page no mga bag-o pa niini thank you kaayo unya salamat ako mga higala kauban mga kapulisan thank you kaayo tanan mga brad na ko long live kanunay brad ug sa tanan nga mga fraternities nga mga kailan ako nga nagsigigtan ako ni salamat kay inyong tanan no akong pagampo kanunay nga ang proteksyon sa Ginoo iyang pabor iyang kalinaw kalipay iyang gahom magauban kanato amen kanang buhat sa tong kamot panalanginan sa Ginoo so that's all for this evening see you again tomorrow makapakantin ako kanang dungog himaya again akong ibalik sa tong buhi nga Dios keep safe everyone God bless chill ra ta kanunay igsoon ampo nya amping kay dili man pwede nga ako ray magsigampo ninyo kamo sad ampo nya amping igsoon ang Dios magapanalangin kanatong tanan see you tomorrow good night dan igsoon